ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. Sa nagugan sa Trinity. Kung sa Bisaya pa, Trinidad. Kung sa mo doon pulong Trinity. Kaning pulong Trinity, nagkikan kanis, kung sa Latin pa ni, Trinitas. Trinitas na siya. Mao ang termino sa paggamit sa pahayag, sentro sa o punuan ba? Punuan. Sa doktrina sa Kristiyano o relihiyon. Ang kaning buto sa Trinity, 3R1 ang tulo usara. Sa CCC sa tungkuan, sa CCC ang Bisaya ang Trinidad usara, wala kita magpahayag og tulo ka Dios. Apan usara ka Dios diha sa tulo ka persona. Maura sa pagka mao nga Trinidad. Ang Dios noon nga mga persona wala magpaambit sa ilang pagka-Dios. Apan ang matag usa kanila Dios sa katibukan. O dapat diri sa sisis dahil po siya. Okay lang? Okay lang? Okay lang. Dahil po reprint siya, gingon din sa CCC 234. Ang misteryo sa balaang Trinidad mao ang sentro sa misteryo sa Kristohanong pagtuo o kinabuhi. Kani siya gigamit po sa mga apostoles sa creed, itong credo sa mga apostoles ba? Apostles' Creed. Natong Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu. Mao ni sila. So, napailaing konsilyo ani sa kaning Apostol Creed nasulat sa libro ni San Irenaeus nga ang ngalan Adversus Heresies sa tuig 180 AD. Ug naa koy laing sa konsilyo diri sa Nicene Creed sa Nicaea. Sa Council of Nicaea sa tuig 325 AD. Ang detalyado ani sa pagsabot sa Apostol Creed. Ug dapay lain ning mga referensya ng himo sa Kristiyahanon mao ang Council of Constantinople tuig 381. Gihimo kini aron pagtim-aw nga pagka-Dios sa Espiritu Santo. Nabatay basihan ani sa Biblia? Naa daghan. Sumala sa gingon ni Ginoong Hesus sa sulatan sa basahon sa San Lucas 10:26. Kinahanglan ang mubasa musabot. O kan, na bagay mabasa diya. Ang pangutana ni na bagay mabasa sa Biblia. Unsa ba ito ba gani? Ug mo na to na bagay mabasa sa Biblia. Intag na sa daang tugon nagsulti ang Dios pinaagi sa propeta, ipahayag sa Dios nga usa ka Dios gilangkuban og daghan. Kay kasagaran na mas mga di mo nato para nang Iglesia ni Cristo, ingon na rodod nga isa ri Dios. Sa libro sa Genesis 1:26 atong mabasa nga na diri. Ang Dios misulti sa dinaghan sa pinaagi mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa ato pa di jud siya isara kay nato man. Buhaton nato sa Genesis 1:26 ni. O gibatoy padayon diri sa Genesis 3:22. Sa ikaduhang higayon miingon na usab ang Ginoong Dios. Karon ang tao nahisama na kanato og nahibalo na siya unsay maayo og daotan. At nagkuan gihapon nga di jud isarang Ginoo no? Buhaton na nahisama na kanato. Kato pa kanato di jud moingon nga isara. Kay kanato man. Tado siya kauban. Dato pa dayon sa Genesis 11:7. Wala ni katulong higayon nga hingingon siya nga di jud siya isa. Manaog kita
Munaog ko no, sa ito manaan sa sigawan. Manaog kita. O libugon na to ang pinulungan. Sa ato patulo na doon kahigayon, giingon niya din sa Genesis, katong nato, kanato, ug kita. Sa ato padaghan doon di ay. Pero ang ilang pagsabot, isara. Ug mao ning gigamit sa mga apostol, sa mga apostolis, sa katong pagbunyag nila sa San Mateo 8:9 nga amahan, bunyagin sila sa ngalan sa amahan, sa anak ug espiritu santo. Kaya sa maguna to sa amahan. Sa amahan kay lahi nila amahan anak ug Dios. Pero isa ra ni sa daang tugon gipahayag na sa Dios amahan nga siya usa ka persona. Pinaagi sa iyang pagkasulti ni San Moises ang Dios amahan usa ka persona. Bisan wala siya'y lawas tungod kay anaas siya'y iyang kagalingong kahibalo, pagbati o kabubuton. Siyempre ang Dios amahan ang atong magbubuhat. Buot pasabot nga kung kitang tao nga binuhat lamang sa Dios, moingon nga kita persona unsa pagkaha ang Dios amahan nga mao ay nagbuhat nato, di ba? Ang kalahian lang kay ang Dios amahan dili mahikap ka espiritu man siya. Espiritu man ang Diyos sa San Juan 4:24 mo to. Ang unang persona sa usa ka Dios nakigsulti ni San Moises pinagi sa simbolo nga kalayo katong sa Exodo 3:1-4 to nakistorya si Moises sa bukid mo to. Ug ang unang persona sa usa ka Dios nga kanunay mag-uban sa mga Israelita, giila sa mga Israelita ug amahan. Sa bagong tugon, ang mga apostoles nga mao ang unang nagtuo nga mga Kristohanon nagtuo ug nagwali nga duna Dios nga amahan sa Pilipos 2:11 nga duna Dios nga amahan mao tong giwali sa mga apostol. Gingon dinhi alang sa himaya sa Dios nga amahan. Sa balaang sulatan gipahayag sa Dios nga ang Ginoo lamang mao'y atong Dios. Mao ni sa daang tugon sa Deuteronomio 6:4. Ang Dios maoray Ginoo sa tanan. Sa Roma 10:12. Busa tungod kay ang langit ng amahan Dios man busa Ginoo siya. Si Ginoong Hesus mingon, amahan Ginoo sa langit ug sa yuta. Mao ni katong gikuan niya sa San Lucas 10:21. Busa tin-aw nga dunay Ginoo ug Dios nga amahan. Ano na punta sa anak? Ang Dios nga anak. Ang Dios nga anak mao ang ikaduhang persona sa usa ka Dios. Ang persona sa anak ipahayag na usab sa daang tugon. Mabasa kini sa Isaias 9:6. Ang pagka-Dios sa anak gipahayag na usab sa daang tugon. Ingon diri sa Isaias 9:6. Dios nga gamanan si Ginoong Hesus persona apan dili tungod kay siya dunay lawas kun dili tungod kay dunay kahibalo. Pagbati og kabubuton si Ginoong Hesus matuod nga Dios. Si Ginoong Hesus gayud mismo nagpaila sa iyang pagka-Dios. Sa San Juan 1:18 Ingon ang Ginoong Hesus wala pagayoy tao nga makakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios. Sa ato pa Dios Juday si Kristo. So abdi mo na to, di mo na ko noon. Pero si Kristo bisag siya Dios daghang mga Hudiyo dito nga wa mo tuon niya mo tong buot siyang batuon sa mga nagsimbag sa bado. Sa Juan 3:33. Nausab sa sulat sa San Juan 8:23-24. Kamu taga dinhi sa yuta, mingon si Kristo ha. Kamu taga dinhi sa yuta, ako gikan sa langit. Kamu taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi sa libutan. So siya raw wa nila masabti ning bersikulo ha sa San Juan 8:23-24. O padayon ta. Mingon ang Ginoong Hesus, ako gikan sa langit tungod kay Dios man siya nga nagpakatao, di ba?
Laing sulat ni San Juan, mingon mo diri sa San Juan City 5. Karon amahan, pasindonggi ako diha sa imong pakig-uban kanako sa dungog. Nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. San Juan 17:5. Si Ginoong Hesus naa sa wala pa buhata ang kalibutan. Tungod kay Dios man siya. Ang tao taga kalibutan nga muadto sa langit. Apan si Hesus taga langit nga moari kalibutan. Di ato jung masabtan no. Kung magsabot-sabot jud. Tungod kay si Ginoong Hesus, Dios man, busa ingon siya, kung ako inyong Ginoo, naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo. Di ba? San Juan 13:13, mo niyang gingon. Ang mga 12 ka apostoles, mga pinili sa Dios, mituo nga si Ginoong Hesus ug Dios. Busa ilang gitudlo nga si Ginoong Hesus, Dios nga nagpakatao. Sa San Juan 1:1 ug San Juan 1:14. Ano na ba sa buhat sa mga apostoles? Sa buhat 10:36, mingon si San Lucas, nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawan sa Israel. Ang mensahe sa mayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Sa ato nga Ginoo si Hesukristo na nga nagpakatao. Ang inapunta sa Diyos Amahan, Diyos Espiritu. Moto sa Diyos Anak. Ang Espiritu Santo, usa ka persona, siya sa ikatulong persona sa usa ka Dios. Ang persona sa Espiritu Santo gipahayag na usab sa daang tugon. Mabasa kini sa sulat ni propeta Isaias 63 versikulo 10. Siya mingon, gipasubo nila ang iyang balaang espiritu. Ang gingon nga gipasubo, nagpasabot ani nga ang Espiritu Santo dunay pagbati kay nasubo man. So pa sa ato pa nag-uol. Na espiritu nag-uol, di na pagbati no. Ug tungod kay ang Espiritu Santo na pagbati, musa duna siya ay kagalingong pagkasiya o usa siya ka persona. Sa bagong tugon, kamao ang panahon nga napagkatao ang anak nga Dios nga si Ginoong Hesus, ang tulo ka mga persona, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo nagpadayag na ang maong pagpadayag nahitabo diha sa pagbunyag ni Ginoong Hesus dito sa katong suba, katong pagbunyag niya nga tingnaog ang ano dire. Katong hinaog ang salampati bitaw imong Ginoo nga okay. Dito tama sa Biblia. Sa pagsugo usab ni Ginoong Hesus nga bunyagan ang tanang tao ug gipahayag niya ang tulo ka mga persona sa usa ka Dios miingon ang Ginoo. Bunyagi sila sa ngalan, sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Ug gitin-aw gyud ni Ginoong Hesus nga ang Espiritu Santo dunay iyang kagalingong pagkamao. Kagalingong persona. Pinaagi sa iyang pag-ingon nga makasaka sa Espiritu Santo dili gayud makapasaylo o makasala sa Espiritu Santo dili gayud makasaylo karon bisan kanus-a sa San Mateo 12:32 ug makasala di ka sa Espiritu Santo di jud ka makasaylo bisan kanus-a. Ang gingon sa Ginoo, ang makasala sa Espiritu Santo nagpasabot nga ang Espiritu Santo dunay iyang kagalingong pagkamao, pagkasiya o relihiyoso ba nga termino sa persona. Kay makasala man ang tao kaniya. Sa libro sa buhat sa mga apostoles atong mabasa nga ang Espiritu Santo gayud misulti og nagbuot miingon ang Espiritu Santo, igahin kanako sa Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagkatao ko kanila. Ha? Sa buhat 13:2 ni. Nausab sa buhat 8:29 miingon ang Espiritu Santo kang Filipe, adtoa ug abayi ang karwahe. Diha sa maong mga nasulat sa Biblia, laro kaayo nga ang Espiritu Santo dunay iyang kagalingong pagkasiya o persona. Tungod kay misugo siya og nagbuot
nga nagpahayag ang Espiritu Santo dunay iyang kagalingong kabubuton. Si San Pablo nga mituo nga ang Espiritu Santo dunay iyang kagalingong pagkasiya, miingon ang Espiritu Santo maoy naghatag og mga hiyas sa usa ka tawo. Sa unang Korinto 12:1-11, mo ning kunahon sila naghatag og hiyas sa unang Korinto 12:1 hantod ni sa 11 sa mabasa. So tinaw kayo nga Espiritu Santo. Tinaw kayo ang Espiritu Santo, dunay iyang kagalingong pagkasiya no. Kay pagkamao nga reliyoso nga termino anang persona. Sa sulat sa mga pinagi sa mga propeta daang tugon Hebreo 1:1 gipahayag gayud sa Dios ang pagka-Dios sa Espiritu Santo. Sa Job 33:4. Mingon si Job, ang Espiritu sa Dios maoy nagbuhat kanako, naghatag kanako kinabuhi. Atong hinumduman nga Dios lamang ang nagbuhat sa tao, maghatag og kinabuhi nato. Kung pasabot nga Espiritu Santo, Dios kay siya man ang nagbuhat ni Job ug naghatag og kinabuhi. Sa bagong tugon, mo dito sa 12 sa Mateo 12:32 nga si Ananias nga nakasala siya o namatay. Wadud mo pasaylo. Tungod sa gingon ni Ginoong Hesus nga ang makasala sa Espiritu Santo dili gayud mo pasaylo. Ang mga apostoles bituog doon nanudlo nga ang Espiritu Santo Dios ngayon sa libro sa buhat sa mga apostoles. Isulat ni San Pedro nga ang pagbakak sa Espiritu Santo dili magbakak sa tao, kundi pagbakak sa Dios. Diba? Sa buhat 5, versikulo 3 hanggang 5. Ug tungod kay ang Espiritu Santo Dios man, busa ang pagbakak sa Espiritu Santo direkta nga nagpagpasipala sa Dios. Tungod kay ang makasasala sa Espiritu Santo dili mapasaylo. Busa ang tao nga mamakak sa Espiritu Santo kisilutan dayon sa Dios o mamatay. Busa gitudlo sa mga apostoles nga ang Espiritu Santo Ginoo. Sa 2 Corinto 3:17-18. Giingon dinhi, ang Ginoo niining pahayaga mao ang Espiritu ug gani ang Espiritu sa Ginoo anaay kagawasan busa kitang tanan dili dinaptapan ang nawong o larawan sama sa salamin sa himaya sa Ginoo ug ang maong himaya nga nagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu mag-usab kanato ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Ug tungod kay ang Espiritu Santo Dios man, busa makahatag siya og hiyas sa matag tawo. Sa unang Korinto 12:1-13 na po na yun. Sa mga pulong sa Dios nagsulat diha sa Biblia, tin-aw nga gipahayag sa Dios nga ang Espiritu Santo persona og Dios gayud. Karon tin-aw gayud no nga gipahayag ni Ginoong Hesus tudloan o gitudlo sa mga apostoles nga ang langit ng Amahan Ginoo o Dios. Tinaw nga gipahayag ni Ginoo sa Kristo sa gitudlo sa mga apostoles niya. Ang mga apostoles nagtuo ug nagtudlo nga ang Amahan Dios, ang Anak Dios ug ang Espiritu Dios. Apan ang mga apostoles nagtudlo ug nanudlo ug usa lamang ka Dios. Ingon din apan gikinahanglan lamang sa Galatias 3:20. Ingon din apan gikinahanglan lamang ang tigpataliwala kung may duha ka tawo apan ang Dios usara. But pasabot nga ang pagtuo sa mga apostoles sa Amahan nga Dios o sa Anak nga Dios o sa Espiritu nga Dios usa lamang ka Dios dili tulo. Diba? Ang tulo usara. Ang mga apostoles nagtuo nanudlo nga ang Amahan
Ginoo, anak Ginoo sa ug apan ang mga apostoles nagtuo ug nanudlo lamang og usa ka Ginoo sa Efeso 4:5. But pasabot nga ang tulo usara. Sa pinulungan sa tao dunay mga pulong nga nagpasabot og daghan apan usara. Sa Latin nga pulong Trinitas, katong sa Latin Trinitas, nga nagpasabot og tulo nga usara. Sa Griego, Trias. Trias din siya sa Griego. Trias. Sa Griego, Trias nga nagpasabot og tulo nga usa. Sa English ano mo ni Trinity. Sa Katsila, Trinidad. Mura rin siya kanang pamilya. Mao nga ang Dios Trinidad. Ang isa ka pamilya, amahan, asawa ug anak. Lahi-lahi sila no. Pero mao ra ka apelyido. Isa ra. Mao ra kun ilahang kuan. Ang ilahang sa pagka-Dios, sa persona, sa pagka-persona. Masabta na to nga ang Trinidad diha sa panag ang usa ka wala pa sila. Ug bahin sa Dios kung wala ang amahan, walay Dios. Kung wala ang anak, walay Dios. Kung wala ang Espiritu Santo, walay Dios. Mura na atong triangle. O katiba nag-triangle ang gusto nga Ginoo na amahan, anak ug Espiritu. Ug tangtangon tong isa, di na ito matriangle. No? Kung na tawag ato, triangle. Ang pagkausa sa Dios, sa amahan, sa anak ug sa Espiritu, mo to gipahayag sa mga apostoles. Sa lagda sa pulong, sa pinulungan, ang mga pulong sa ngalan na nagpahayag lamang sa usa. O pasabot niini ang usa ka amahan, ang usa sa amahan nga anak ug Espiritu Santo nga mao ang ilang pagkausa sa Ginoo. Ang pagkausa ka Dios nga gisaysay sa ibabaw nga bahin, ang pagkausa sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo tin-aw usab gayud nga gisaysay bisan sa Biblia nga hubad sa mga dili Katoliko. Sa unang Juan 5:7, lagi mo diri oh. Sa ako na Gideon's translation. For there are three who bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. Pero ano rin sa mabasa ng Gideon's nga translation? Ano sa basa pero sa Bisaya di nato ni mabasa. Sa Bisaya nga pinulungan. Pero ato jong makuanan, di naman puto ba ko Madahil na itong Bradigar. Sa Trinidad mao ang pagkahiusa. Katong Trinity, Trinidad mao ang pagkahiusa sa tulo ka mga persona, ang amahan, ang anak, ang Espiritu Santo. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay unsay kamatuoran. Ako lang hinaot, kadaghang kamog nakatunan. Daghang salamat.